Ang Ginoo mingon usab ka Moses, sulti ang mga Israelita, ang ika-15 ka adlaw, nining kapitong bulan, mao ang kasaulugan sa balong-balong. Pahinungod sa Ginoo. Ulungtad kini 7 ka adlaw. So atong Sabado, kasaulugan to, ang ika-7 gahapon. Karon ang final, last great day. Ito sa last great day. Okay? Praise God. Himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom o gayo ka mo pagtrabaho bugat. Sa to pa pwede mo trabaho pero kanang dili bugat. Everybody say praise the Lord. Sulod sa 7 ka adlaw, paghalad ka mo mga halad sunugon alang sa Ginoo. Sa 8 ka adlaw, paghimo ka mo balaang panagtigom. So muna yung ikawalungan ron. Di ba? Ang ika-7 gahapon man. Kaya nagsugod ang the Feast of the Tabernacle atong Saturday. So ang ika-7 Birnes. Ang ikawalo, doon na kunoy balaang panagtigom o paghalad ka mo mga halad ng mga sunugon alang sa Ginoo. Kay balaan man kini nga panagtigom ayaw ka mo pagtrabaho bugat. Okay, di ko na magtrabaho bugat. Mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Ginoo nga kinahanglan nga ipahibalon ninyo na mao'y mga panahon sa balaang panagtigom. Paghalad ka mo sa Ginoo o mga halad nga pagkaon nga sunugon, mga halad nga mananap, nga sunugon, mga halad nga mga uhay, uban pa mga halad o mga halad nga ilimnon. Ang matag usa niini ihalad sa gitakda nga adlaw kiniway labot sa mga adlaw igpapahulay ug sa inyo mga gasa ingon man sa inyo mga halad sa pagtuman sa panaad ug sa inyong kinabubuton mga halad nga inyong ihatag sa Ginoo. Sa ika-15 ka adlaw ang adlaw sa ika-15 ka adlaw nga adlaw sa ika-7 bulan sa diha nga mahipos na ninyo ang abot sa inyong yuta pag saulog kamo alang sa Ginoo sunod sa 7 ka adlaw. Ang unang adlaw ug ang ikawalo mooy mga adlaw sa himpit nga pagpahulay. So tulong no. Ang unang adlaw mo tong Sabado unya ikawalo ron mo himpit nga pahulay. Muna nata diri, praise God. Sa unang adlaw panguha kamo mga bunga sa mga kahoy nga makaon, mga palwa, mga palmira, mga sangas kahoy, daghang dahon o mga tambo sa sapa o paglipay kamo sa tubangas Ginoo inyong Dios sulod sa 7 ka adlaw. So muna siya katong pag-ato ni Jesucristo sa Jerusalem. Nga di ba mga tao nanguhag mga palmira, nanguha og mga dahon. Ug sa ato mga kaigsuonan Katoliko, ang ila benditas lukay. Mo po de ila ritual benditas lukay. Dire wa may gisgutan dire ang lukay benditahan pero pag sa ulog muna gitawag Feast of Tabernacle. Manguha kag mga dahon, mga bunga ug uban pa pag sa ulog sa pangilin sa balong-balong. Katong paglakaw ni Kristo, nagsakay siya sa asno, nga mga tao nagbukhad og mga dahon sa palmira ug uban pang mga dahon nga ilang gihapin sa agianan sa asno nga didto nagsakay ang Ginoo. Sa to pa nagpadayon ang pangilin sa balong-balong hantod sa bag-ong testamento. Amen. Praise God, hallelujah. Ato nang basahon ron kung naa ba. Praise the Lord. Sa ulo ka kini alang sa Ginoo sulod sa usa ka semana. Sa ika-7 bulan sa tuig, tulumanon kini nga walay katapusan. Sa dili, tulumanon kini nga walay katapusan. So, naman ko yung mga tulumanon nga gihimos Ginoo pa lang pang Moses nga dili siya forever. Kini siya tulumanon nga walay katapusan. Klaro na yun sa Bible, di ba?
Tulumanon kini nga walay katapusan na sa Levitico 23 versikulo 42 ngadto sa 43. No, tulumanon 41 sugod sa ulugan ninyo kini alang sa Ginoo sulod sa usa ka semana sa kitong bulan sa tuig 41 din. Levitico 23:41. Tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo ug sa inyong mga kaliwatan. Di ba? Tulumanon nga walay katapusan. So kasagaran karon sa mga religious group naghimo sila mga occasion, mga celebration nga wa matunong sa kabubuton sa Ginoo. Nag-fellowship, nag-anniversary. Ang gusto sa Ginoo itunong. Kaya ang tinuod nga pagsimba, duha ra man ka klase ning simba. Ang simba duha ra ka klase. Pagsimba nga mosunod sa pagbuot sa gisimba o pagsimba nga mosupak sa pagbuot sa gisimba. Bo na. So asa man ta? Ano tas pagsimba nga mosunod sa pagbuot sa atong gisimba. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Nganong duha ra man? Kay duha ra man sad ni ang dapit nga pag-adtuan. Kinabuhing dayon ug ang kalaglagan. Paghukom sa Ginoo, kanding o karnero, Mateo 25. No? 31 ngadto 41. Di ba? Mao na nga duha ra. Simba. Adunay pagsimba. Tulumanon nga walay katapusan. Daghan karon ang naghimog simba. Nagsila'y nagbuot o kanus-a sila mag-celebrate. Kanus-a sila mag-anniversary. Kanus-a sila mag-fellowship. Pero kung mabasa kag Biblia, doon na dahil insaktong adlaw o panahon, kanus-a mo ang Ginoo simbahon. Amen. Everybody say this. Praise the Lord. Amen. Iyan ang balaod. Unsa may kapuslanan sa Mateo 6:10, padung sunahan, Amahan namo naa ka sa langit. Pagadaygon ang imong ngalan. Mabot unta kanamo ang imong gigharian o matuman ang imong pagbuot. Na ang pagbuot gyud sa Dios, moy angay natong tumanon. Munay akong gisulti, duha ra ka klase ang simba. Pagsimba nga mosunod ka sa suko sa imong gisimba o pagsimba nga mosupak. Wala. Kaya duha ra man sad ka panon. Kanding o karnero. Mateo 25:31 ngadto 41. Karon pangit the Feast of Tabernacle nabanas bagong testamento. Nga gyapon. Anita diri sa libro ni Samuel. Praise the Lord. Hallelujah. Sa Juan, pero karong taon-taon, nagbasa matag Pista sa Tabernacle, ato ning i-interpret ug unsay kahulugan ani. No naman ni siya kahulugan. Praise the Lord. Ang uban god magsaulog sa Pista sa Tabernacle, the Feast of Tabernacle o Pistas mga balong-balong, payag. Ilag yung sundugon ang karaang ritual, mag-ihaw mananap, magdala og mga mananap nga ilang gisugba kay sinunog man. Karon ato ning isgutan unsa man kahay-angay natong i-apply sa atong pag-alagad sa Dios. Katong literal nga ritual sa pangilin sa balong-balong o kini bang ang kahulugan sa pagsaulog sa balong-balong. Amen. Manay atong isgutan. Juan 7 versikulo 10. Si Jesus dito sa kasaulugan sa mga balong-balong. Na. Palakpakan na itong Ginoo. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Juan 7, 10. Ni-appeal di ay si Kristo sa pag-celebrate sa kasaulugan sa balong-balong. Sa ubang version, dili na diha balong-balong. Kasaulugan sa mga payag.
balong-balong niya. O, payag. Nya there is one version, balong-balong. Adto ka sa English, tabernacle. Okay, ato sa basa na? Okay. Ang title, sa Juan 7:10, si Jesus dito sa kasaulugan sa mga balong-balong. Sa ubang version, sa mga payag. Sa naglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Ang kadakuan sa mga Hudiyo nangita kaniya dito sa kasaulugan. Nangutana sila, haid man siya. Og sa diha sa pundok sa mga tao, daghan ang naghunghungay mahitungod kaniya. Ang uban mingon, maayo siyang tao. Ang uban usab mingon, dili ka na tinuod. Iya hinuong gilimbungan ang mga tao. Apan walay misulti sa dayag, bahin kaniya, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudyo. Sa hapit na matunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan, kay pila to kadlaw ang pagsaulog sa balong-balong? 7. O sa hapit na kuno matunga-tunga ang kasaulugan sa balong-balong, miadto si Jesus sa templo og nanudlo. Hilabihan ang kahibulong sa kadagkuan sa mga Hudyo ug mingon sila, giunsa man ining tawhana pagkahibalo ug daghan kaayong mga butang nga wala man unta siya makaeskwela. Tinga mga Hudyo, nga naman taas kaayo kuno ang Ginoo og knowledge kahibaw. Wa sila kibaw Ginoo to. Verse 8:16, si Jesus mitubag, ang akong gitudlo dili gikan kanako, kundi sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot mubuhat sa gisugo sa Dios, mahibalo kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot. Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot, nagtinguha sa kaugalingong dungog, apan ang nagtinguha sa pagpasinungog ug nagsugo ug sa nagsugo kaniya matinud-anon ug dili bakakon. Dili ba naghatag man si Moses kaninyo sa balaod? Apan wala usa kaninyo nga nagtuman niini. Nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako, ang mga tao nanubag, giyawaan ka kay kinsabay nagtinguha pagpatay kanimo. Si Jesus mitubag, usa lamang ka milagro ang akong gihimo ug natingala na kamong tanan. Manuli kamo bisan sa adlaw igpapahulay sumala sa gisugo ni Moses kaninyo, bisan tuod ang dili bisan tuod og dili si Moses ang nag-una nini, kun dili ang inyong katigulangan. Kung nanuli kamo bisan sa adlaw igpapahulay aron pagtuman sa balaod ni Moses, nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlaw igpapahulay? Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita, kundi pinasikad sa hustong sukdanan. Okay, so niano klaro kayo sa adlaw nga sa kasaulugan sa balong-balong. Dito ang Ginoo, dito nagwali siya, nagpasabot siya. So tuluman mo kini nga walay katapusan. So anita sa kahulugan. Di ba ang balong-balong gikan sila sa Egypt, mupadulong sila ngadto sa hintabok sila sa pulang dagat. Dayon dito sila sa wilderness. Padung sila sa Kanaan, sa yuta sa Saad. Ibutang na ako nga karong adlawa or simanaha ni sila dinhing lugaraha. No? Pagkasunod adlaw, ilang gitang ibot ang ilang balong-balong, ilan na po pasanon. Adto na po sila magtukod og balong-balong sa unahan. So, every now and then, ang ilang balong-balong giibot, gitukod. Giibot, gitukod. Giibot, gitukod. Hangtod makaabot sila dito sa yuta sa Saan. Okay. Nganong ingon ini man ang style. Tungod manggod, unas tanan ang balong-balong gimilagruhan sa Ginoo. You just imagine mga igsuon ang ilang journey, ang ilang panaw miabot og 40
years. 40 ka tuig. Di ba ka maka-imagine na og walay bagyo? Kaya naaman diya sa wilderness, sa Kamingawan, panalitan o magbagyo, di ka itong malagpot ang ilang trapal, ang ilang balong-balong, di ba? Malagpot, no? So diha pa lang, imong ma-analyze o ma-realize na ang Diyos na uban diyan kanila. Amen. No? Kita kani kada tuig, bagyo man gani. Katok ha ila 40 ka tuig, nagbaktas diya sa kadalanan. Na apa? Ang ilang balong-balong sulod sa 40 ka tuig. Pag gunit ko no o kanang trapal, gamita kada adlaw, kaabot ba nag tulo ka tuig, di ba malapa? Di ba madunot? Lata no? Naaman sa ligon pas trapal kanang luna. No? Abot ang luna 5 years. Di gihapon. Okay. Oh. Wa ba na to mahuna-huna unsa ang milagros Ginoo nila nga katong ilang trapal, katong ilang gihimong balong-balong, gi panalangin nas Ginoo kay wa gyud nadunot sulod sa 40 ka tuig. Palakpakan na to Ginoo. Praise God. You just imagine mga igsoon, ha? Kanang imong sandal, ibaktas ko na. Way sakay-sakay. Ibaktas-baktas lang ko kanang imong sandal. Makaabot ka na og tulo ka tuig. Diba? Wala ba nato ma-realize nga katong ilang sandalyas, ang ilang mga sandalyas sulod sa 40 ka tuig, gibendisyonan sa Ginoo, wala pod nahilis. Di ba? Wala nahilis. Amen? Palakpakan na itong Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Wala ba mo ka-realize nga sa ilang panaw, wala sila nagpugas, wala po sila nag-uma, wala sila giani, pero ano nabuhi man sila. Kaya gihatagan sila sa Dios og pagkaon nga mana adlaw-adlaw dito sa kami ngawan. Palakpakan na itong Ginoo mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Sulod sa 40 ka tuig, wala ba nato ma-realize nga wag yung kay mabasa nga naay namatay sa mga Israelita? Gawas ni Kuri, ni Datan o ni Abiram nga misumpak sa Dios. Uban sa mga katawhan nga misumpak uban kang Kuri, kang Datan o kang Abiram. Nga di na sila muto Moses, sila ara ang gipatay. Pero kung naay namatay sakit, naay namatay katigwangon, wala kay mabasa. Gikan sa paggawas nila sa Ehipto, hangtod pag-abot sa Kanaan, sud sa 40 ka tuig, walay namatay. Talapakan na ito ang Ginoo. Praise the Lord. So kini kung pangilin sa balong-balong, girepirido ni nga to sa kahimayaan sa atong Dios. Nga katong balong-balong, gitukod, giibot, baktas. Pag-abot sa unahan, gitukod, gihatagan pagkaon. Nga kanang wilderness, walay tubig. Wala ba ta ka-realize nga walay tubig? Nga nung nakainom sila tubig, tungod niya itong bato. Nga kuyog kanila, bato pas kasulatan, adunay bato nga may kuyog kanila, nga mo'y naghatag o tubig. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. So mula nga ang balong-balong mga igsoon, tuwa sila dito naghimo sa pagsimba sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Okay. So ang balong-balong yun sana, gitukod, giibot. Pag-abot sa unahan, gitukod, giibot. Kaya nga naman, sige man silang panaw. Sige silang panaw. No? Murag, ma-realize ba na ko baka na bitaw na fiesta, na naman ay magtukod o mga peryahan? Murag inala ba, murag peryahan ba nga? Pundok sila dito, tukod o balong-balong, pagkaugma, ibot na po sa balong-balong, baktas na sad sila. Kung asa sila dapat magpundo so sa pilakadlaw, adtod sila itagdok ang ilahang balong-balong. Hangtod, nagkaduol sila sa yuta sa saad nga mao ang Kanaan. Everybody say praise the Lord. Dinisan sa itong pag-alagad mga igsoon, ang kahulugan sa balong-balong, mao kini ang pagpatubo sa Dios sa atong pagpuo. Amen? Na atay giibot nga pamaagi sa Dios, gitukod.
naatay pamaagi sa Dios nga atong gituman gibiyaan ug naapay labing maayo nga gihatag diri kanato. Nambot na kong ipasabot mga igsuon. Ang ato pag-alagad sa Dios karon, ang balaang espiritu naghatag kanatong panabot nga ang simbolo o kahulugan sa balong-balong mao ang atong kaugalingon nga maoy panimalay sa Dios. O kita gidala sa Ginoo ngadto padulong sa iyang saad nga mao ang kinabuhing dayon. Kung ang balong-balong gitukod, giibot, unya sunan gitukod, giibot, ambot ipasabot nini nga ang paagi sa Dios dili stable. Ang paagi sa Dios dili permanente. Dunay mga kapahayagan ang Espiritu Santo sa sag-usa sa matag usa kanato nga angay natong sundon. Amen. Pananglitan kaniadto gihingnan tas Ginoo ang simba Domingo. Domingo ta. Amen. Mao pa may atong nasabtan, murag ginala ba? Mga following years, sige tagtuos Ginoo, atong nasabtan ni kapitong adlaw sa kalendaryo, Sabado. Do biya tag Domingo, ngari na puntag Sabado. Pila na sad katuig, atong nasabtan nga ang ikapitong adlaw nga balaan dili di ay Sabado kundi ang ikapitong adlaw nga balaan nga ayas Ginoo gikan di ay pag full moon. Ang full moon mo'y unang adlaw. Gikan full moon ikapitong adlaw, mao dinay ikapitong adlaw sa pagbuhat sa Dios kalibutan. Naa diha ang balaang panag tigong or true Sabbath of God. So gikan Sabado dili napunta sa balaang adlaw sa Dios nga ikapitong adlaw gikan sa pagsubang sa bulan. Muna dito sa Isaiah 66 versikulo 22 ngadto sa 23, matag bag-ong subang sa bulan ug matag adlaw ipapahulay ang tanang katawhan sa nakalaing dapit muadto kanako sa bag-ong Jerusalem aron sa pagsimba ngadto sa atong Ginoo. Amen. Praise the Lord. Tapakan atong Ginoo. So mura ginala ba ang balong-balong gibalhin-balhin, pero ang pagbalhin dili pagpalayo. Ang pagbalhin mula bitang paduol ngadto sa saad sa Dios. Amen. So unsa ang kahulugan sa balong-balong? Pagbalhin-balhin. Apan dili pagbalhin nga nagpalayo ta sa saad sa Dios. Pagbalhin o pag-usab nga mula bitang paduol diha sa mga saad sa atong Dios. Amen. Ingon ang balong-balong adlaw-adlaw o pila ka adlaw ilang gitukod, giibot, unya gitukod, giibot, hantod abot sila sa yuta sa saad. Mayngon usab ang atong pag-alagad sa Dios. Kitang tanan minanduan sa Espiritu Santo ug ang mga pahayag sa Espiritu Santo nato moy adlaw-adlaw nga atong gikinabuhi. Duna tay gisalikway ug dunay gidugang, duna tay gibiyaan ug duna tay ditoy gikauswagan alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. Amen. Praise the Lord. Mao kanay kahulugan sa balong-balong. Mao manggali hinungdan nga ang mga Hudiyo wala mo dawat kang Kristo nga mao dayto ang Dios nga nagkatawang tao tungod kay ang ilang propesiya, ang ilang nahuna, ang hari sa mga Hudiyo makita gyud dato, makita gyud nga harianon, makita ang adunahan. Apan ang atong Ginoo diha sa Isaiah 7:14 adunay mga bag-ong propesiya nga ang bata nga mataw paganganlag Emmanuel, mataw dito ra sa pasungan, pobre, maunay mga kauswagan nga mga kapahayagan o mga revelation, propesya nga wala na sundi sa katawhan sa Dios. Nahulog ang ilang pagpangalagad. Nga naman, wala nila masabti ang tulong sa Dios o ang gahom sa Dios. Matud pa ni Kristo, you are wrong because you did not know about the Word of God and the power. In the book of Matthew 22 verse 29. Nangasayop ka mo, tungod kay wala nino masabti ang tulong o ang gahom sa Dios. Amen. So mga igsoon, ang kahulugan sa balong-balong, mo'y atong gikinabuhi, dili ang literado nga balong-balong, nga magsugba gyud tag karne, nga magsugba, pero anyway, kung maghikay gyud ta, pwede. Amen. Pero ang ritual ba, ang utang ko pasabot ang ritual nga sama sa Hudiyo sa unang panahon nga magsugba, unsa pa diha, wala na. Katong ilang ritual na literal nga naman ni ataron sa mga kahulugan
ang buot ipasabot sa atong Ginoo. Amen? Praise to the Lord. Ni ata sa kahulugan nagkinabuhi nga kung doon naman tayo gibiyaan ang atong kinaiyang kalibutanon, kinaiyang maot, nan atong gibago sa Dios ang atong kinabuhi diha sa bag-ong kinaiya sibo sa pamatasan ni Kristo. Amen. So kung doon na tayo gibiyaan, apanwa ta mubiya diyan ng mga butanga aron mapahilayo tas Ginoo. Nibiya ta aron kita may paduol diha sa saad sa Dios. Amen. Manimbog ta igsoon mo kato ang mensahe sa Ginoo niining kahaponon. Inyo bang nasabtan ang kahulugan sa balong-balong? Amen. Palapakan na dyan, Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Mag-awit ka diha sa tumbling ng Diyos.